Seafoods gahapon, seafood sa pod karon. Ay nalang mo reklamo dira. Lantaw na lang mo sa akong gipang luto-luto. Hi, hello, may buntag mingon to hapon yung talandra mga bayot ko nga sa nuno himutang maayong paglantaw na pod karon sa akong video. Sobra niya itong sangat lang mga bayot nga gipalit sa kuang kapika sa ilong mga bayot. Sobra po ni gahapon mga bayot sa akong luto-luto nga kalanon mga bayot og sudan mga bayot niya. Kay napa may sobra mga bayot nga isa ka box aning ulang mga bayot og isa pod ka box mga bayot nga tahog. Bita-bita mga bayot. Yang tinuod gyud na mga bayot. Hidlaw-hidlaw ko ani mga kalanon mga bayot. Gumikan kay manalumay mo ko kaniadto mga bayot og kanang dagat mga bayot no. Nya manghubasay mapuko kaniadto og tunaan mga bayot. Gilang gyud ang taon mga bayot yung silingan mga bayot og gihidlaw kalanoon na ni ba kay nakita man gyud po ninyo mga bayot sa ko ang mga video nga gipang upload mga bayot mga karni nang ako ang prito-pritohon mga bayot ipang landa mga bayot niyo karon mga bayot murag gimingaw jud ko ani kaon ning aning mga kalanoon na ba mga bayot kay bisag pobre mi kaniadto mga bayot og ganahan lang kamo salom anang kasupaan o kasapaan mga bayot makakaon kay inani mga bayot kana mga kalong-kalong mga bayot pwede paganikan onang ito mga bayot ang makakaon ka kada adlaw mga bayot kay basta kay makabalo lang kamo adto dito sa tunaan kay nang ko kaniadto mga bayot basta maglaba-laban na ako ginikanan kaniadto mga bayot og mahuman lang kog laba mga bayot masampay na nako nang ako ang mga nilabhan ng kabatuan mga bayot pwede na kamulusok dito sa ubos mga bayot og mga long manarap mga bayot gamit ang imong sanina mga bayot no mo na imo ang kinabuhi kaniadto mga bayot iniguli sa banimalay mga bayot libre ng sudan mga bayot pa isan din nimo mga bayot mo nagikaingon mga bayot og sudan na kami kaniadto mga bayot og maglaba na gani mistabay mga bayot og sa suba mga bayot murag sadya jud kay mga bayot masipag pila na kasako ng imong labunon mga bayot okay ra gyud kay mga bayot ang kakapoy mga bayot mawa mga bayot inighuman nimo panglaba mga bayot kay makasalom-salom ang pukustunaan samot ang imong silingan mga bayot manglaba pod mga bayot aw maskin pag maghinapunay mga bayot og kinuso na mga bayot man mga langkat na ng mga kuko ug hapil mga bayot okay ra gyud kay mga bayot kay makapangmarites mugas laing kinabuhi inana nga akong lifestyle kaniadto sa kabukiran mga bayot no bisag pobre mi kaniadto mga bayot malipayon karon mga bayot murag naana na ako tanan mga bayot nga kalanon nga ako ang gipangita mga bayot ang kinabuhi nga ako ang gipangita mga bayot pero mura ko galukdo og kalibutan di masabot nga ako ang kinaiya mga bayot wala diri wala didto mga bayot mo nang vlog na lang yung silingan mga bayot kay akong i-focus ang akong kinabuhi mga bayot pero una kong mabuang bita mga bayot ay guys slice ko din mga bayot og mura manig flower kunuhay mga bayot og ganing carrots mga bayot og ganing cabbage mga bayot kay mo ni akong ipangsagol o panghaplak dito sa kuang gam unon nga kalanon nakaingon ko kaniadto mga bayot og makaminyo og foreigner mga bayot sa temprete na ta mga bayot Jesus Maria Josep naabot ko din mga bayot og dili manghugasay mga bayot manglutuay pero bawi tas diri sa anak mga bayot kay patsada mga bayot dili ra man pod ingon mga bayot nga ako rin nakaistorya na mga bayot na alaan na ganig ayaya ang yung silingan mga bayot gumikan kay sa color pa lang ni Karina mga bayot hinatras ako hin uswag ang Karina ug lantawan pod sa panagway mga bayot mo nagikaingon mga bayot og ilahi ra gyud ang nagway sa inyong silingan mga bayot gauna gyud ang nawong ni Karina gumikan kay inyong silingan mga bayot ambisyosa man gyud kay ko mga bayot kay apan bianig nawong inyong silingan mga bayot aron pod mo uswag ang nawong ni Karina mga bayot mo nang uswag po ko mga bayot og foreigner mga bayot ang ending mga bayot mo nang pilingon man kay ko gud kaniadto mga bayot di gyud ko ginahan kaniadto mga bayot ug akong anak mapariha po na akong nawong mga bayot actually mga bayot pare-pareha magnawong na ako sa Karina mga bayot pero di gyud pariha gyud nga kanang astang ilong mga bayot gahapa mga bayot na ingon og hapag ang Karina mga bayot murag na mix may mga bayot ba di kanila gyud pilingon po kay ta mga bayot nga kanang murag masuya ako kaniadto ba mga bayot nga feel bitaw nako mga bayot og kanang nanitapok-tapok sa mga pamilya mga bayot murag ulahi gyud kay ako ang nawong mga bayot man uswag ko mga bayot ani mga foreigner daghan kay kog mga insecurities kaniadto mga bayot mo nang nakaingon ko mga bayot kay ikaw pilingon man ka ganahan man pug gaghasway ang imong anak aswag dito sa dili nimo pareha og tribo kay kana bitaw mga thoughts kaniadto mga bayot ka di man gud ka gwapa di ka mahalin di man gud ka paudsiraan dili ka mahalin o maulaw man gud sila makighalubilo nimo kay kanang panit pa lang nimo daan murag daghan na kayong inibtan nga lansang tanang mga guni-guni kaniadto mga bayot bisag wa pa nimo nagistorya mga bayot sa lantaw lang kana ako mga bayot kay balo na kog unsay naa sa imong huna murag banag naay ba muto subog sa dili mga bayot kanang kung mga barkada kaniadto mga bayot maihapra dili ko prihan ang uban mga bayot nga murag kamay bitaw nga gidugok og mga alamigas mga bayot ang mga sulom dili inanan yung silingan gumikan kay para nako mga bayot akong dagway mga bayot pangbalay ra gyud ba kanang murag tuyo kras kusina sala og dili pantawan kanang sugilanon nga bagay-bagay po na imong nawong ana imong batasan aw natagbuan na sa silingan kanang maldita kay ka mura pagsikinsa di ra ba ka gwapa aw sa tibok na kong kinabuhi mga bayot hagbay ra kong nakadungog ana gumikan kay kaning nawong na ko mga bayot bisag wa pa ko nagistorya mga bayot murag nasuko na ba unya nga akong batasan man gud mga bayot mati gyud kayo mga bayot di man gyud pugo proud ana mga bayot unsaon tamang mo gyud batasan ako mga bayot di magud ko magtingog-tingog mga bayot og di pugol sampiton mo nang si Karina karon mga bayot ako siyang gitrain bitaw mga bayot bisan pag di siya sampiton mga bayot aw mutingog siya mga bayot ang ending mga bayot aw iyang apuhan mga bayot og iyang uyuan mga bayot hampakon gumikan kay sa iyang kamansinon mga bayot sa iyang katabian mga bayot mapikon siya sa iyang gipang istorya mo na gikaingon mga bayot og nasubraan ako pag train ba bita mga bayot nako imarites ninyo mga bayot ha
Kaning ako ang bayaw mga bayot o kaning uyuan ni Karina mga bayot. Murag og magpabata-bata sa Karina mga bayot. Ang iya pong pag-treat ni Karina pag bata-bata pud ba? Unya kani si Karina mga bayot mangunot mga bayot mura maglalaki mga bayot sakit man kay manumbag mga bayot mangusi manguha ng mga nanubo nga mga balhibo-balhipo ng kalawasan sa kuha mga kagupa mga bayot nya sakit biya kay nang luditon na manggani sa ligising mga bayot samutag kanang panit nga kanang nainanurok dinha mga bayot pagtungsoko ni Karina mga bayot og pangbirahon. Di ang gibuhat sa uyuan ni Karina mga bayot aw hinsurod siya sa CR mga bayot uyang gilampasan ng iya ang mga balhibo-balhibo sa kakamutan. Di wanay balhibo-balhibo ang kakamutan mga bayot wanay magunitan sa Karina hinuswag na pud siya sa kalawasan dinhi sa dapit sa kanang abaga-abaga ba mga bayot og kaning mga dapit sa kahart-hartan mga bayot og sa tiyan-tiyan mga bayot daghan kay balhibo mga bayot ingon mag-unggoy gipang kuha na pud ni Karina di gagay-agay ang iyang uyuan. Unya nakakita mo guni siya sa salida bitaw mga bayot nga kanang salida mga bayot nga kanang mga dili gud tinuod pod mga bayot mga games bitaw mga bayot nga pangdugsak-dugsakon bitaw mga bayot mga robot-robot ba bawo lang ka mga bayot kay wa mo guna kani adto sa mong kabukiran mga bayot nga amuhang dulaan kani adto mga bayot salida kani adto mga bayot kana mga magbalay-balay may mga bayot magluto-luto og mga bunbun mga bayot magkarang-karang magdakpanay og mga syatong-syatong mga bayot kana mga tibi-tibi kani adto mga bayot kana mga cellphone na mga bayot mi katagbo na kani adto fast forward mga bayot murag gikapoy siguro to kuwang kagupa mga bayot ang kuwang bayaw mga bayot hinsulod na lang siya sa kwarto mga bayot gitok-tok pag bayo ni Karina mga bayot niya di man gyud abrihan mga bayot di man pud munang si Karina nagbukbuk kanang kwarto o anang sira ba nang iyang kwarto ba mga bayot awang inding mga bayot hinadto na lang ang kuwang bayaw mga bayot sa CR mga bayot ug unsa kay unsa gibuhat sa CR mga bayot kadula og cellphone nga kuwang bayaw dito mga bayot murag usa ka oras gyud siya mga bayot kay gidokdok ni Karina mga bayot di man madungog dito sulod mga bayot kay ang CR mga bayot bildo man aw murag dili ra kay lanog mga bayot og bukboko ni Karina nang siraba murag feel ako mga bayot murag nakapahuway nga kuwang bayaw dito mga bayot kay dugay-dugay gyud siya dilingko dito sa CR no ako nang gingnan nga kuwang kapika sa ilong nga badlunga si Karina ug unsay giistorya sa akong kapika sa ilong ug ganahan kag maghilak gumikan kay si Karina man kun mga bayot kas ang istorya sa kuwang kapika sa ilong mga bayot mutiyabaw moy na pud og tuyabaw mga bayot kay ako ray makadungog mga bayot astang silikan mga bayot makadungog man pod mura maghilatos amo kani adto pa nga kanang hilag gyud ba mo na ang di na badlong-badlong nga kuwang kapika sa ilong ni Karina mga bayot no kay gawa sa muhilak si Karina mga bayot mangluod bang dili makigistorya sa iyang amahan unya si Karina mag-action din sa iyang kakamutan mga bayot nga kanang na broke kuno ang heart ba kani nga kung mga bayot di gina mo badlong mga bayot ni kusi gani ni istorya mga bayot di gina siya mo istorya ana ni Karina mao nang kana gani si Karina mga bayot ganahan gina makigunot sa iya ang uyuan mga bayot kanang iyang uyuan mga bayot gasa ko mulingkod purag dool mga bayot aron dili makigunot niya si Karina kay sakit man si Karina mo unot og nila pamanggod mga bayot bata pa si Karina mausab pa na inig kadako mo nang di nila badlongon mga bayot kay di sila gusto og maghilak si Karina mga bayot kay feel nila diri manggod mga bayot base sa akong naobserbahan ang bata nila diri bulawan kutob sa ilang pasensya mga bayot og magpailob gyud na sila. Okay ra mga bayot nga sakit mangunot ang mga bata dinhi mga bayot og bisag unsaon kag istorya mga bayot sakit mga bayot basta kay malipay lang ng bata mga bayot okay ra gyud na nila. Kami kaniadto sa kabukiran mga bayot maski pag mutubag mo agi mo dagani na imong baba mga bayot og dili ka kumuton mga bayot birahon ng hita og dili alagising. Bisag mo sipat-sipat ra gani mi kaniadto mga bayot inigtalikod di mo mga bayot otrog lantaw nimo mga bayot wa na nagsagang-sagang na kanimong katiilan mga bayot wa na latos na ngimuang nasubangan. Ina mi kaniadto ka disiplinada sa amo ang mga gidikanan mga bayot pero karon diri mga bayot dili na ang mga kinabuhi diri mga bayt o mga bata diri mga bayt no mga ginikanan diri mga bayt istorya ra na sila mga bayt kutob sa ila ang maagwanta pagani ng batasan sa ilang anak mga bayt di gina sila magtingog-tingog pod o di gina nila istoryahan og sakit-sakit mga bayt base ra na sa akong obserbahan diri sa bubong nga ako ang napuy-an mga bayot siguro mga bayot inana ilang pag-treat mga bayt gumikan kay dili man nila responsibilidad mga bayot nga mo pitol ni Karina kay di man sila moy ginikanan no murag sapig-sapig ra man pod sila mga bayt pero ako gid mga bayot si Karina mga bayt ako gina siyang istoryahan mga bayt bahalag maghilaka ka din ha. Unya kay inigistoryahan ako mga bayot Jesus kay puniton man pod og maghilak-hilak ni si Karina mga bayot puniton man pod sa kuba kagopa mga bayot imbes maghinulso lang bata mga bayot nga dili ang tato maayo tong yang gibuhat mga bayot kay gibadlong lagi nako unya kay gihalog-halog man pod gilaag-laag mga bayot isulod atong sakyanan mga bayot og ilibot-libot duol diri sa mong panimalay mga bayot ang ending mga bayot nakaingon si Karina siguro og maayo ra tong yang gipangbuhat bita-bita mga bayot inana gina sila dinhi mga bayot feel nila gyud mga bayot basta bata pagani mga bayot ang pailob anak nila mga bayot murag sangko sa ilang lapalapa gyud mga bayot sa ilang alimpulo ang ilang pailob anang ilang mga kagupa dre basta bata-bata pa di po na ako sila masisi mga bayot gumikan kay lahi-lahi manggod pug culture mga bayot no nya si Karina mga bayot aggressive jugay mga bayot kanang iyang gipangbuhat mga bayot basta balipay siya mga bayot igin nang buhaton mo na ni mga bayot guys slice na puko ugatagtad na puko dinhi mga bayot og mga dahon-dahon mga bayot no parsley ni mga bayot sa maninglis mga bayot pero sa ila mga bayot kanat ni pero sa amo mga bayot og dili ni galay tinangkong gyud ni inani mga
trabaho mga bayot. Suwito kayong silingan mga bayot. Gumikan kay gawa sa mga sibay ko kaniadto og balani mga bayot. Manadaray ko kaniadto mga bayot og gabi nang ipasaw ba sa baboy mga bayot lat anda di pasaw sa baboy. Tanang klaseng pangbukid nga trabahoon mga bayot nga suwito gyud kayong silingan mga bayot. Maski pagpiyungan. Maay kay inyong silingan. Guys, slice de ko din og atsal mga bayot o siling labuyo ambot lang sa ngalana ni mga bayot kay atsara magud ang kuwang hibawan kani adto mga bayot. May sili-siling labuyo mga bayot og dili sili mga bayot. Halang din ni siya mga bayot mo ni ako ang ipang butang dinhi mga bayot no. Wa ko kay balo mga bayot og unsa nang ga brown ra mga bayot. Ingon naman po na siya gislagan mga bayot basta kay buhatan na ko ni siya diri mga bayot og salad-salad no. Gipang bubo na nako nakong gibutang tad-tad mga bayot. Gibutangan ako turmeric powder durog nga paminta mga bayot asin then gibutangan ako pud mga bayot og tomato paste. Morning kasi sinaw ni siya mga bayot gumikan kay gibutangan po na ako nagusa ka kutsara mga bayot nga sunflower oil man siguro to mga bayot la na ra magud pud akong hibawan kadi adto mga bayot din akong gimix din ha mga bayot mao na ni gikaingon mga bayot og salad-salad sa kuwang mga kagupa mga bayot nga wala diri wara didto kani adto mga bayot gilantaw ra ni sa silingan mga bayot karon ako na ginagama usara nga salad ang akong ibutang diri mga bayot maskin pag unsang salaran nyo ang pangitaon ri mga bayot diri nimo natagbuan mga bayot gumikan kay kani sila diri mga bayot hilig kay na silang mga salad-salad mga bayot niya gawas atong salad nga luto-lutoon mga bayot mukaon po na sila tong salad nga fresh ba mo nang kanang ilang mga kapanitan mga bayot mura gina sila gagluta kanunay mga bayot o nagpag-inject atong mga paputi pa mga bayot kanang mga balani bag color mga bayot inana ang ilang mga color diri mga bayot gumikan kay ganahan kay na sila mukaon na mga vegetable nga fresh ba mo din ni ako ang partner ato kung giluto-luto mga bayot so diri tama na kung wara-wara daghang salamat sa paglantaw.